Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Sa ngalan sa Dios Amahan, Dios sa Anak, sa Balaan nga Espiritu Santo. Sa ngalan sa Dios Amahan, Dios sa Anak, sa Balaan nga Espiritu Santo. Amahan namo na ka sa langit, balaanon ang imong ngalan, paanhiyang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta mingon sa bidto sa langit. Salamat Amahan sa kalan ng imong gihatag kanamo sa matag adlaw, pasayloa kami sa among mga utang, maingon kami usab nakapasaylo sa mga nakautang kanamo. Og ayaw kami pag-itugyan sa panulay, kundi ilikay kami gikan sa dautan, kay imo man ang gingharian, ang gahom og ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maayong gabi mga tinahod namong suking tigpaminaw. Ako si Wilson Baco, kining usa ka programa sulod sa usa ka takna. Programa kini sa pinili nga nasod, giluwas o gipasig-uli nga gidumalahan sa among halangdong Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay nga mao ang God's government begin its role o panggoberno sa Dios nga misugod sa pagmando, nga ang katuyuan alang sa atong panaghiusa sa atong pagtuo diha sa Ginoo aron kita makabaton sa kalinaw o kahusay. Og niining takna sa kagabion mga igsuon, sa dili pa ta maghisgot mahitungod sa panggoberno sa Dios nga misugod sa pagmando alang sa tanang katawan sa tibuok kalibutan, mohatag usa kami og pag-greet sa atong mga kauban, mga sa atong distrito diha sa Barangay Kalubi, sakop sa Sibutad, Zamboanga del Norte, og mayon usab diha sa atong distrito sa Sipalok, Sibutad, Zamboanga del Norte. Maayong gabi ninyo diha tanan. Og mayon usab sa atong mga igsuon sa atong distrito diha sa Barangay Dapitan, Dapitan City, sa mga Ampad Pamilya. Maayong gabi ninyo diha tanan. Og maingon usab sa atong mga igsuon diri sa Sikayab, og maingon usab sa atong mga igsuon dito sa Tubak, no? Tubak sa Mutya, Zamboanga del Norte, ug maingon sa Albinda, Mutya, Zamboanga del Norte, ug maingon usab sa atong mga igsuon dito sa Mansawan, Don Victoriano, Misamis Occidental. Maayong gabi ninyo diha. Og maingon usab sa atong mga distrito dito sa Lampasan, Don Victoriano, Misamis Occidental. Og maingon usab sa atong distrito diri sa Barangay Sisalay, Sirio Osmeña, Zamboanga del Norte. Og maingon usab sa atong distrito sa Situbo. Og maingon usab sa atong distrito diri sa Biayon, Osmeña, Zamboanga del Norte. Og maingon usab sa atong mga igsuon dito sa Sibugay Province, og maingon usab sa atong mga igsuon dito sa Manila, sa Agapay Pamilya, sa atong Ministro Danilo Agapay. Maayong gabi ninyo diha. Og maingon usab si Nana, og maayong gabi ninyo diha. Maingon usab kang Dong Maslari uban si ang pamilya. Maayong gabi ninyo diha dong. Og maingon usab kang Dong Sami,
uban sa iyang pamilya maayong gabi ninyo diha, og maayong usab ka Jerry Obordo, uban sa iyang pamilya si Ria Obordo, maayong usab si Donicia Obordo, maayong gabi ninyo diha, og maayong usab si Cirilo Gambana og si Bubong Arombo, og sa uban pa nga di na nako mahinganlan isa-isa, og maayong usab ato sa nga igreet ang atong igsuon dito sa Quiapo si Dong Dinis Agapay, maayong gabi nimo diha dong. Maingon diha sa atong mga kauban diha si Mary Jean Anyag og si Donicia Obordo o si Milo de Agapay, maayong gabi inyo dihang tanan. Og maingon usab sa atong mga igsuom dito sa gawas nasod, ako usab nga igreet si Teresita Bako sa Canada, maayong gabi inyo diha manang. Og maingon usab kang Iba Bayubay sa Barin, maayong gabi inyo diha nang iba. Og maingon usab sa atong igsuon sa kang Mercy Anyag dito sa Hong Kong, maayong gabi. Og maingon usab sa atong igsuon dito sa USA Canada, Mina Balawag, maayong gabi ninyo dihang tanan. Og maingon usab sa atong tanan nga mga listener ning takna karon sa kagabion nga diin nagasunod sa atong programa. Tungod kay kining usa ka programa mga igsoon alang sa piniling nasod, usa kini nga maka-encourage o matandog ang inyong pagtuo usag-usa kung asa man mo nagbarog karon, tungod kay ang introduction o intro sa atong programa walay relihiyon nga gidaot, tungod kay ang maong title panggoberno sa Dios nga ang katuyuan alang sa atong panaghiusa sa atong pagtuo sa tibuok kalibutan aron kita makabaton sa kalinaw ug hawsay. Kay lagi mga igsuon ining atong kapanahonan karon do naman tay 45,000 ka mga relihiyon nga narehistro sa Security and Exchange Commission, unya nagatuo sa Dios busa ang ato karong programa alang sa pagdinawatay sama sa giingon ni Hesukristo nga gisugilo ni San Pablo sa Roma 15 City nga busa pagdinawatay kamo sa inyong pagtuo, maingon nga si Kristo midawat kaninyo. So kining moong programa mga igsoon atong masabot nga naghagit sa atong matag usa ka pagtuo ngadto sa Dios kung asa man ta karon nagbarog, dili ingon nga nagdaot sa matag pagtuo o mga matag relihiyon nga ning tumaw karon sa atong kalibutan, kay ang atong basihan sa atong pagpangalagad mao ang pulong sa Dios, unya ang atong gituhuan usara. Busa kining moong programa mga igsuon matandog ang atong tagsa-tagsa kabaruganan, tungod kay ang moong programa nag-encourage sa atong tagsa-tagsa kapag tuo nga kinahanglan mga igsuon mudawat ta sa pulong, kay kung di ta magpakabana sa pulong sa Dios mo'y hinungdan mga igsuon nga ang atong pagkinabuhi nining kalibutan na mabulag ta sa panggoberno sa Dios nga iyang gimando sa mga tao. Busa nining takna karon sa kagabion mga igsuon alang sa atong panaghisgot sa mga pulong sa Dios, ang una natong mamumulong nga ako karon nga pasultihon mao ang atong igsuon si Idi Baludo. Salamat Brad, atong igsuon karon nga ato ang nagdala sa atong programa sa ang piniling nga nasod Gloski Pasiguli, og na kita nagpadayag diya sa panggobyerno sa Dios nga ang panggobyerno sa Dios nagsugod na sa pagmando. Buino mga igsuon sa ato karong hisgutan kabahin ani ang sako ang ato ang nasaniti karon nga ikadakong sa ulog ilabi na diya sa kalag-kalag mga igsuon. Kay mo man dakong sa ulog karon ilabi na sa ato ang mga kaigsuunan karon nga nagatuman aning moong kalag-kalag, no? Ilabi ang paghandom sa mga minahal sa mga kinabuhi mga igsuon, kay mo man ay labing importante kung sa ubang po nga mga doktrina nga wala po sila naghandom sa ilang mga minahal sila mga kinabuhi, ilabi na sa mga igsuon, pamilya o mga kanagyong partners gigay silang kinabuhi. Muna nga ato kini ang pagatukion kining side sa pundok sa piniling nga nasod, aduna po'y kabahin nga doon paghandom sa mga minatay, ilabi ng kanang mga kalag nga ilabi ni atong wapamasayod sa kamatuoran. Mao kana mga igsoon, kay mo na gingon sa Ecclesiastes 9:4-5 nga kitag mga buhi nga kita nasayod kita nga mga matay, di ba? Naman nato na makitag mabasa sa Ecclesiastes nga 9:5 ngadto sa 5 ngayon ito, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili na mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila, tugod kay ang ilang handumanan hikalimtana. Una nga sa dihang antaw mamatay ang ilang mga pagdumot, ang ilang mga kasuko hikalimtana. Wala mga igsoon, mula nga sa amo pod sa pundok sa side sa piniling nga nasod ang paghandom namo sa ang mga minahal sa mga kinabuhi
taga bulan gyud, taga matag tuig ikatulo ka bulan. Muna gingon dito sa Exodo 23 13 nga magapista kamo kang Jehova, pista nga walay libadora, nga sa matag usa ka tuig ikatulo ka bulan. Di ba? Muna sa mua magmuna among paghandom. Amo na gitawag og pag-inimbitay sa pulong sa kanang pulong sa Dios nga walay libadora. Samo po sa ubang mga kaigsunan karon nga nagabuhat po mahitungod niini nga ang ilang libadora nga ilang nasabta nga tinapay nga walay libadora katong magabuhat po sila mga paghalad dito sa mga lubnganan. Ilabi niya nang magluto-luto kung sa mga lutuonon nga mo kanay ilang iga dalit, mo kanay gipasabot sa Biblia mga igsoon nga dunay kanay libadora. Ambot pasabot nga kanang walay libadora, ambot pasabot na mga igsoon kabahin kana sa pulong sa Dios. Ang mga minatay sa tong kinabuhi pananglitan mo atong lubnganan, ato na silang awitan, daygan, awitan, sumala sa Juan 11:11. Daygan nato sila og awitan, ampuan ba? Muna nga kabahin na sa pundok sa piniling nasod, kung duna po'y grupo karon nga nagabuhat mo kabaning ng pananglitan, dunay igsuon nila nga palahubog, di amigo magito, di ila gito nga tuon nga amigo. Kay amigo magita handumon gikan ako, muduaw gid ko nimo, napoy isa ka kulapo dire. Ako puning ihalad nimo, puro dili nginana mga igsoon. Sa pula sa kabahin sa pulong sa Dios, ang magahalad kamo o pista kamo kang Jehova nga walay libadora nga bot pasabot ana. Wala kanay sa harina kanang wala bay sama sa mga halad-halad nga idalit nimo dito sa mga minatay kay abi nimo kinsa ba may patay nga mukaog mga kalanon nga pang material, wala na bagya. Ang kalanon sa espiritu pulong gina sa Dios, di ba? Manay gingon sa Mateo 4:4 nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kun dili sa matag pulong nga nagagula nga gikan sa baba sa Dios. Mao kana asamo sa pundok sa piniling nasod. Puro kaparte po sa bang grupo kung doon na po'y nagbuhat ana, kana amo po nang gidawat ngano man. Kinaadman po na sa Dios nga gibahin diha anang punduka. Kabahin anang punduka. Ila po na. Gidawat niya po na po sa doktrina sa pundok sa piniling nga nasod. Mao ini ang usa ka pamaagi. Kabahin aning mga kalag nga gitawag og mga nangahawa na nga pamilya sa tong kinabuhi. Unsa may mga proseso o mga pamaagi ana aron nga lukaton na siya. Kay sa ubang grupo manggod ambot og do na pupusulay paglukat. Puro sa pundo sa piniling nga nasod dako kayo nang bili. Lukaton gina na siya. Pinasubay pod sa Biblia. Munay giingon sa munay unsaon paglukat sa mga kalag nga nangamatay. Ug unsa po'y mga pagabuhaton ni ana. Naman na sa Ecclesiastes 11:1 nga isalibay ang imong tinapay ngadto sa katubigan. Diin tong 7 o 8 aron nga mahikaplagan mo na unya siya sa ulahing mga adlaw. Muna mga igsoon muna pamaagi sa Dios nga gisunod sa pundok sa piniling nga nasod. Nga isalibay ang imong tinapay ngadto sa katubigan, nga diin tong 7 nga imong pamilya sa imong kinabuhi pila ka buok o 8 ba ka buok o ko ider daghan ba, depende sa imong duol sa imong kasing-kasing kabubuton sa duol sa imong kasing-kasing. Kay mahikaplagan mo na unya siya sa ulahing mga adlaw. Usa paglukat ana hagbungan og piso. Kanos ama na siya buhaton. Panahon kana sa matag usa ka tuig tulo ka bulan. Pero ang pinaka importante kanamo ana kanang Abril. Diya na sa side sa pundok sa piniling nga nasod. Diya sa labayan. Kaya ang pundok sa piniling nasod dunay labayan. Munay giingon nga isalibay ang imong tinapay ngadto sa katubigan. Kay diin tong 7 o 8 aron mahikaplagan mo nang unya siya sa ulahing mga adlaw. Ngano man? Kung imo ginasang lukaton, kay ngano man aron magkita-kita ra mo sa ulahing mga adlaw. Ambot lang po ka sa ubang grupo kung naapunan nila. Puro sa pundok sa side sa piniling nga nasod mao gina siya. Mao gina mga igsoon. Gikana pong giingon diya nga nganon do na may palanggana nga gibuhat nga butangan og tubig nga dito mag-itsa og piso kay kanang tinapay di ba na retiradong pan nga iitsa na mo dito dili tinapay gani kung palitan ang imong piso palit nimo og pan, di ba? Baliho na tinapay di piso tagaloka tagausa na sa mo ana sa pundok sa piniling nga nasod. Munay mga pamaagi o presiso nga among ginabuhat
Sa panahon sa Abril, bahin na ng mga kalag-kalag, mga igsoon. Kita kinsa may muampo anak, kinsa may mubuhat anak, ang katong mga nag-alagad sa Ginoo, katong mga may nampuon. Kay sumala sa Santiago 5:16, kay ang taong may nampuon dako siya kahimuan. Di katog yung mga buhi mo og mulukat. Lisod po tong nangamatay mo pay mulukat silang kagulingon. Di po na pwede. Di katog yung nangabuhi. Di ba? Muna mga igsoon. Kay naman ay gingon dia nga ngano mang dunay planggana iitsa dito ang pisos nga planggana nga dunay tubig. Naman na sa Juan nga si Kristo nang hugas sa mga tiil sa mga apostoles. Di ba? Nang isip ang tungkol sa kapaghinlo, paglimpyo. Paghinlo, paglimpyo. Di lang kay tiil og kamot, kundi tibok lawas. Wala, doon na ganay planggana nga gibutangan og tubig. Simbolo man na mga igsoon. Muna nga, diri na sa side sa pundok sa piniling nga nasod. Pero sa ubang pong grupo, kung giunsa po nila sa pagpamaagi, pananglitan, maghandom sila mahal silang kinabuhi. Magbuhat sila, magdagkot sila o kananaang kandila, ila po to. Kano man, sayop pa rin na sila nga, maghalad-halad po sila sa lubnganan, nga dunay mga biko ba, baka ba, o musa mga matangas nga gibuhat nga ilang gipanluto. O magdagkot sila kandila, nasayop pa rin na sila anak, wa po sila masayop. Para sa pundok sa piniling nga nasod, wa po na sila masayop. Ngano man, nga kano man pod kamong piniling nasod nga di mapod mo maghalat sama silang gibuhat. Nga kinang magdakot po mga kandila sa lubnganan. Nganong wa po mo magbuhat, nasayop po dahil mi anak, wa po mi masayop. Ngano man, kay nakagawas na may sa salag kamatayon. Sumala sa Juan 10:28 niya, resulta gito sa kinabuhing dayon. Mga igsoon, human sa resulta sa kinabuhing dayon, ngano pod sila nga wa pod sila nga nang naapagyapon nila ng mga pamagiyang pamamuhata tungod kay sakto na pod kay wala pa pod sila kagawa sa laog sa kamatayon. Di natural maguhat gid sila na. Di ba? Muna nga sa side sa pundok inasod, sa side sa pundok sa piniling nasod, ang tanan gidawat. Ngano man, sumala sa 1 Timoteo 4:4-5, basta kay kung maghalad ka unya wala po nimo ipangamuyo sa maal, wala na mo ampui wag ito gidawat, pero human ka maglutog biko o bingka ba unsa pay gihimo sa imong panimalay unya wala nimo ampui, wag ito gidawat sa Dios, wa nimo pasalamati. Pero imong pasalamatan sama gud sa kanhi sa akong panahon sa kaniadto sa wa pa ko sa nagalagad sa Ginoo. Amo pagin akong gipaabot ko kini karon kay kalag-kalag, sigurado gyud daghang gyud gipang luto. Tan-aw gani ko nga murag ang asob, murag lahi ng kulo karon luto na gidon. Muna nga engkop atang-atang na din ko. Engkop ko kani sigurado gini nga luto na gini kay unsa kay ilang gipanluto diha. Kay basta kalag mangalag magita. Di ba? Kay daghang mga putahe ana. Muna nga sa side sa pundok ka nasod, sa piniling nga nasod, lahi kay sa uban, lahi kay mga igsoon. Muna gipasabot diya sa episode 3 nga ang tanang 45,000 nga unsa may ilahang mga gipangbuhat sa matag panahon sa ibilama sa ilabi na karon sa kabahin karon sa kalag-kalag o matag grupo wa mata masayod unsay mga pamaagi nila sa paglukat silang minahal silang mga kinabuhi. Ang tanang gidawat na sa Dios kay muna gingon sa episode 3 nga aron madayag ang nagkiriyang kinaadman. Kay ang uban kinaadman po na sa Dios, ang uban kinaadman po na sa pikas, og diri sa amo kinaadman po ni sa Dios nga gihatag sa atong langitong amahan nga antan ang gidawat. Muna puro sa kanang pagsampol, bawal ba day ang mga piniling nasod brad matog minteryo? Ngano mahadlok man tag matog minteryo? Pwede na siya. Unsa poy buhaton nato diha? Amo lagi na atong awitan, atong ampuan, atong minahal sa atong kinabuhi. Hinluan nato ang halbuganan. Adi lang tanang magdala tanang tanduay, unsa ba na beer ba na dito ta maghubog imoy atong paghandom sa mga pamaagi sa minahal sa atong kinabuhi, adi na po na sakto. Muna ang mga igsoon nga ang puto ng ampuan kay ngano man basta pagbasahon ninyo Marcos 5:1 sa diha gani ni abot si Jesus dunay usa ka taong dunay espiritu nga dautan dito nga ato nang bakabasahon sa Marcos 1 mabasa nato na diha nga dunay espiritu nga dautan nya kanang lubnganan na diha tanang klaseng espiritu nga dautan. Pero di po tanang dautan, doon na po'y maayo, doon na po'y dili.
Doon na po'y matarong, doon na po'y dili. Muna nga, aron nga maabog sila, kay mismo ganing espiritu sa dautan, nagapangurog ug nagaampo pod sa Dios. Muna nga, muna karon mga igsoon nga gusto sila nga magpahandom pod. Kano man, kay gusto po silang magpalukat. Lukaton gina sila. Muna nga, ampuan, aron nga ang mga dautan maabog kay nasayod man ta nga mismo gani ang mga dautan nangandoy pod sila nga maluwas pod silang kinabuhi. Nakinsa po'y makaluwas na katong nga buhi pa nga mutoy mulukat sa mga tao nga minaha silang kinabuhi nga napanaw na. Muna mga igsoon nga doon na po to'y akong dugang ikambit, ikabahin sa kalag-kalag o ato pong ihatag sa bahin sa itong mga kauban sa puyo lang ko ikadugang ika-share kabahin ani. Salamat brado. So ato no alang sa atong panahon karon mao ang dakong sa ulog alang sa kalag-kalag nga isip usa pagkapaghandom sa atong mga minahal sa kinabuhi nga diin mipanaw na sila sa lain nga kalibutan. Sa mga igsoon nga dakong sa ulog karon alang sa adlaw nga kalag-kalag, pero mao lagi mga igsoon nga nagkaraya ang atong mga estilo o mga pamaagi alang sa pagsaulog sa maong kalihukan kay kinigo nga Nobyember 1 mao ni dakong sa ulog sa tibuok kalibutan nga paghandom sa mga minahal sa kinabuhi nga diin mingpanaw na sa dugay nga panahon ngadto sa lain nga kalibutan. Busa ang atong mga estilo nga ang mga tao maana sa sementeryo nga ilang hinluan ang mga lubong sa ilang minahal sa kinabuhi dayon ila pud nga butangan og mga pagkaon apan mga igsoon nagkaraiya ang atong mga pamaagi mahitungod niya na kay og alang namong mga pinili mga igsoon ang amo ang kalihukan karon sama sa ingon aron nga kalihukan alang sa kalag-kalag kami pod nagasimba kami no nagasimba kami sa amo ang kining simbahan. So nagkaraiya ang atong mga pagkuan kay alang gud namo mga igsoon sa paghandom namo sa among mga minahal sa kinabuhi nga o mga nanay ba o mga tatay uunsa ba na sila atong mga kaliwat nga diin sa dugay na nga panahon mimpanaw mosa nga mo amo na silang gihandom nya doon nami puy mga pamaagi nga base sa Biblia nga amo na silang ginahulugan no ginahulugan mga igsoon kay kanigong kalihukan sa Nobyember 1 isip nga sa ato ni nga tawhanon unya kung dito ta makisgot sa April katupod kuan kato kanang kamatayon kato kang Kristo so lahit ang kalihukan ni ato og niining kalihukan na karon kay kato mga igsoon kuan man to dako man to kahulugan ang kamatayon ni Kristo lahi sa atong kalihukan karon sa Nobyembre 1 nga mga paghandom manigod sa atong mga kaliwat atong mga bisag kinsa na sila nga atong mga parente o mga higala nga diin sa dugay na nga panahon sila ning panaw sa lain nga kalibutan. O sa mga igsoon niningtak na karon sa kagabhion alang gyud sa atong sentro nga paghisgot sa mga pulong sa Dios mahitungod sa panggobyerno nga gimando sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Busa mo ni ato karong tukion o hisgutan ang mga pulong sa Dios nga mohatag nato og mga pamaagi o mo guide nato nga maisip ta nga usa ka magtotoo ngadto sa Dios. No kay mga igsoon kita gud nga tao dinhi sa kalibutan saman pirmiro buhi ta samtang mag-irog ang panahon mga igsoon do natay katapusan. Busa ang paghisgot sa mga pulong sa Dios o pagdawat usa kini ka pangandam sa atong kalag nga kun unsa man ang atong pag-agian dinhi sa kalibutan kinahanglan nga ang atong kalag is preparado nga mo na giingon ni Ginoong Hesukristo sa gisugilo ni San Juan sa Juan 5:29 nga ang mga nagabuhat og maayo manggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi unya ang mga nagabuhat og daotan manggula nga binanhaw pagkabanhaw ngadto sa kalaglagan. Busa kining maong mga pulong sa Dios usa kini ka gabayan sa atong pagkatawhanon nga kun unsa man ang mga kahimtang sa tukma nga panahon unya kinahanglan nga preparado ta alang sa atong kalag nga makabaton ta og kinabuhing dayon. Busa niningtak na karon sa kagabhion alang sa paghisgot sa panggobyerno sa Dios nga misugod sa pagmando sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan atong sundan sa sunod nga mamumulong dirita sa atong igsoon Jubilito Bako. Maayong gabi na tong tanano. Ako si Jubin Bako usa ka misyonaryo sa pinili nga nasod. Mga igsoon, maayong gabi sa tanan og sa mga suki natong tigpaminaw nini atong programa nga usa kini ka programa sa pinili nga nasod
giluwas og gipasig uli nga gidumalahan sa among Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay nga mao gyud ang sentro nga ang panggobyerno sa Dios nagsugod na sa pagmando, nga ang tumong mao ang panaghiusa diha sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Mga igsoon, kay lagi karon usamang karon kakalagkalag isip paghandom sa mahal nato sa kinabuhi tanan nga mga parente, pero sa among side mga igsoon, libre gusto ang tao kung unsa poy iyahang buhaton aron sa paghandom sa mahal niya sa kinabuhi. Mo kana mga igsoon nga alang namo magsimba mi aron gyud sa pagpasidungog sa atong Ginoo nga ang mga mahal namo sa kinabuhi iya pong kaluyon bisag tuan na sa laing kalibutan. Mga igsoon, atong hisgutan ang bahin sa panggobyerno sa Dios nga nagsugod sa pagmando, nga kining gidumalan sa among Paulino, sa among Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay. Mga igsoon lagi, tungod kay daghan man gyud ang relihiyon, ngano man nga kami maghisgot man gyud nga ang panggobyerno sa Dios nagsugod na sa pagmando. Kay lagi mga igsoon atong nasayran nga ang matag relihiyon nagamit og pulong sa atong Ginoo nga kining maong Biblia. Pero lagi atong nasayran nga bisag asa nga sikta ang ilang gituhuan nga sila ragyod mo'y tinuod kay mo'y gitukod ni Kristo, sumala sa Matthew 16:18. Pero mga igsoon sa pinili kung atong pamalandungon nga kun kanang mga bahina mo'y ato siging palabihon sa atong kaugalingon, wala gyud diha ang kalinaw. Masamok kita mga igsoon basta kay kana ray sige natong hisgutan. Pero kun saligan ang among pangulo nga ang gitudlo bisag asa ka nga sikta, ang importante nga dawaton ka sa lain pud nga sikta ang kalinaw ug kahusay atong mabatunan. Unya sumala sa 1 Korinto 14:33, ang Dios dili Dios sa kasamok kundi sa kalinaw ug kahusay. Mao nga atong masabot nga kun kanang mga puntuha ang batasan ni Kristo mo ipasunod sa ato ang pundok, sigurado gyud nga naa si Kristo kay linaw man ta. Kung linaw na naa si Kristo. Kung samok, nag-ingon gyud si Apostol Pablo nga wala diha ang kalina, wala diha ang Ginoo kung samok na, kay ang Dios dili Dios sa kasamok kundi sa kalinaw ug kahusay. Mao nga among isinggit sa kahanginan mga igsoon nga ang panggobyerno sa Dios nagsugod na sa pagmando, tungod kay kung saligan si Paulino Ungkoy Agapay nga among Santo Papa, linaw gyud ta mga igsoon, kay bisan man og daoton dili man mubalos, dili man ingon nga inig daoton ka, labaw pa po ka og istorya sa nagdaot nimo, diha gyud mo mga samok. Ang among pangulo gidawat ang tanang pundok, balag dili siya dawaton. Mao nay usa ka puriba mga igsoon nga nakailata sa atong Ginoo. Kay lagi atong nasayran nga kun duna na gani magwali sa maayong balita, ang ilarag yung relihiyon mo itinuod, tukma ba na sa Biblia? Roma 15 City. Si Kristo man kay atong gisunod, ningon si Kristo pag dinawatay kamo, ingon nga si Kristo ning dawat kaninyo. Sumala sa gisugilo ni Apostol Pablo, di mo atong sundon. Sige raman atong gisunod ng Matthew 16:18 nga si Kristo magtukod yung iglesia. Dayon ang ato dayong ipabarong nga kanang iglesia, mauna na atong gipasakupan. Kung mauna na ang batasan po ni Kristo, sunda. Kay aron nga malinaw ta, bisag kanang 45,000 ka mga founder magtapok na walay samok. Kay lagi si Kristo mahigugmaon man, ipadapat ang batasan ni Kristo. Maunay sa amo ang pagpanudlo mga igsoon, dili kay ang amo ang relihiyon mo tinuod, kung dili ang mga tao nga sakop anang relihiyon na tudluan nga mahigugmaon sa ang isig ka tao bisag dili niya kauban sa relihiyon. Maunay usa ka punto din ha nga malinaw kita, bisan pa og lahi pa kag relihiyon, lahi pa kog relihiyon, magtapad ta muraratag mga kauban og pundok, kay lagi ato mang nabatunan ang paghigugma sa usag-usa. Kung atong sigihan, kumusta man gahapon sa plaza, tungod sa pag-angkon nga siya ray tinuod ang usa sayop. Now, karon, kung ikaw mo isawayon sa imong isig ka tao, dili gyud ka malipay.
Na kay dili man ka malipay, ayaw pugbuhata sa imuhang isig kataw nang sawayon nimo ang iyahang pundok. Nagtudlo ang tanang relihiyon base sa Biblia. Nagtuo nga si Kristo mao ang manluluwas. Unsa may atong lalisan ni ana? Mao nga ang Biblia mo'y atong giya sa pagtuon og ang atong pagkamapainobsanon niingon si Kristo. Giingnan ni Apostol Pablo si Kristo sumala sa Lucas. Magtutudlo kung makasala kanako ang akong igsuon, makapila man nga ako siyang pasayloon. Makapito ba ningon si Kristo? Dili makapito. Pito kakapituan mao nay sundon. Kung kinsa tong iglesia karon nga ning angkon nga mao nay tinuod na kanang mga batasan na. Sundo na kay aron nga matuhuan sa tibuok kalibutan nga kanang iglesia mao ginang gitukod ni Kristo. Pero ang pagsunod kadto lang ingon si Kristo nga pagatukuron ko ang akong iglesia, pero ang kinaiya sa naaanang punduka dili mahigugmaon sa iyang isig kataw, dili na mao. Kay lagi mga igsoon sa ning aging Domingo, dunay wala gyud kay siya matinawi. Kay ning ingon siya sa iyang text nga ang wali sa piniling nasod tinuod, pero wala masulat sa Biblia nga ang piniling nasod mo ipasudlan. Wala man may magwali mga igsoon nga musulod mo diri. Kay kaniganing among pagwali gipahibalo lang kung unsay angay natong buhaton aron nga makasulod ta sa gingharian. Wala mi magwali ana nga apil mo diri sa pinili aron nga makabaton mo kaluwasan, kay ang among gituhuan dili ang pagpamimbro sa relihiyon mo'y makaluwas kundi kinsa katong magtuman. Unya nag-ingon si Kristo sa pinadayag 2:23, og makaila ang tanang iglesia nga ako ang magsususi sa hunahuna og kasing-kasing sa tao. Bisag asa ka nga iglesia, si Kristo ra ang magsusi sa imong kaugalingon kung sinsiro ba ka nga nangalagad ya kanya. Mao nga ang pinili wala magwali nga apil mo diri kay mao ni kaluwasan. Kung dili mo apil, dili gyud mo maluwas. Dili mga igsoon, kung dili ang pinili nagwali nga bisag asa mo magbarog karon, ipadapat sa inyong kaugalingon ang gitudlo nga mga doktrina sa inyong gipasakupan, kay lagi walay relihiyon nga nagtudlo og dinautan. Puro minatarong ang gitudlo. Kung imong ipadapat sa imong kaugalingon, si Kristo mao'y magsusi sa imong kaugalingon kung sinsiro ba ka nga nangalagad niya. Mao nay among pagpanudo, ami nag-ingon nga di mo apil gyud mo diri. Unya ang text niingon nga tinuod ang inyong wali, pero wala mag-ingon nga ang piniling nasod mo isudlan kung dili gingharian. Aw kanang gingharian mga igsuon, permanente man ang naa. Pero ang problema lagi kay ang mga dili matarong, dili makasulod sa gingharian. Mao na giwali sa pinili nga magmatarong gyud ta aron nga makasulod ta. Kay bisan pa magnaan ang gingharian og dili ka matarong, dili ka makasulod sumala sa 1 Korinto 6:9. Walay mga dili matarong nga makasulod sa gingharian sa Dios. Na atong masabot nga bisan pag naapan ng gingharian na, kung dili kauyunan sa atong Ginoo ang atong gibuhat, ay dili ta makasulod diha. Ang pagsabot sa atong igsuon nga ning text, nagwali ang pinili nga sulod mo diri. Wala bisag asa nga pundok diha ra mo. Ikinabuhi lang ninyo ang angay nga buhaton sa kabubuton sa atong Ginoo. Mao nay among pagpangwali. Kay lagi mga igsoon atong nasayran sumala sa Biblia. Sa Biblia 1 Pedro 3:10 nag-ingon dito, maila ang mga anak sa Dios ug mga anak sa yawa pinaagi niini, ang nagbuhat og matarong og naghigugma siyang igsuon, mao toy mga anak sa Dios. Mao nga kun wala ta nang mga buhata, aw bisan pag naapan ng gingharian dili ta kasulod. Kay dili man ta mga anak sa Dios, kay niingon man dito nga kung kinsa katong nagbuhat og matarong og naghigugma siyang igsoon, mo toy mga anak sa Dios. Og wala ta nang kinaiyahan na dili ta kasulod sa gingharian bisan pag naapan ng gingharian. Kay mao man ay problema ang pagsulod man sa gingharian. Dili man kay atong problemahon og asa ng gingharian, kay ang Ginoo nag-andam siya og gingharian. Kana dayang sa Pinadayag City
15 padulong sa 17 nga naa na sila sa atubangan sa trono sa Dios og didto alagad sila sa atong Ginoo adlaw ug gabi. Dili na sila gutomon, dili na sila ahawon ug wala nay luha sa ilang mga mata. Mao na to ang nakasulod sa gingharian. Now karon sa atong panahon ang atua pagpangandam aron unya kung moabot na ang tukmang panahon, moabot na ang paghukom sa Dios, makasulod ta sa gingharian. Sumala sa Matthew 25:34 nga niingon si Kristo dito, "O mari kamo, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo, sukad pa sa wala pa matukod ang kalibutan. Kay gutom ako inyo nga gipakaon." Mao nang mga buhata. Sigurado gyud nga masunod na ang gingharian. Dili kaingon nga ato gyung i-specific nga kanang gingharian mo'y atong sudlan kay og dili ka matarong di ka makasulod. Bisan pag naapa sa imong atubangan ng gingharian og dili ka matarong, kay niingon mo dito, walay mga dili matarong nga makasulod sa gingharian. Mao nga ang among pagpangwali tudluan ang mga tao nga mag-alagad gyud sa atong Ginoo. Bisag asa man ka karon nagbarog, kung kutob karon sa nagpaminaw sa among programa mo, ang among i-challenge nga dili ingon nga paapilon mo namo kaysa amo nang giingon ang makaapil sa pinili ang Espiritu sa Amahan mo'y magaguide diha kaniya. Sumala sa Juan 6:44. Ang Espiritu sa Amahan mo'y magaguide nga maanhi siya sa amuha. Ang among pagpangwali dili ingog pagdani kundi nagpahibalo lang nga ang angay buhaton aron gyud mapanunod ang gingharian kanang magbuhat og matarong og maghigugma siyang igsuon. Unya diha sa buhat sa gugma mao na nga kung gutom ang imong isig ka tawo, hatagan og uhaw paimnon. Unya ning ingon pag gyud dito sa 1 Juan 3:18 o 17:18 na ingon dito, kun adunay makapanag-iya og mga butang dinhi sa kalibutan, unya makita niya ang iyang igsuon nga naa sa apiki nga kahimtang og magpagahi lamang siya unsaon sa pagpabilin sa gugma sa Dios diha kaniya. Mao na importante sa among pagpangwali. Dili ka ingon nga apil mo diri. Diha ra mo. Basta ikinabuhi ninyo na ang kagustuhan sa atong Ginoo. Maora na ang akong ikapaambit karong gabi una kay lagi atong saning aging Domingo do na may ning text nga ang iyahang text mao na nga maayo ang wali sa pinili pero wala masulat sa Biblia nga sudlan ang piniling nasud sa katawhan sa Dios. Mao nga aduna pa man koy mga kauban diri nga mga magpaambit pud sa mga pulong, diri lang nako kutob ang akong pagpaambit. Ako lang giklaro ang maong gikalibgan sa atong igsuon kaning text man siya. Og diri na lang po nako kutob o akong ibalik sa atong anchorman Wilson Bako. Salamat Brad Ben sa imong paghisgot na hitungod sa mga pulong sa Dios alang sa panggoberno. Kay kinigong panggoberno sa Dios or divine government, wala may tao ani mga igsuon nga kung di ka magsugot pinaagi sa mga balaod sa Dios nga isip-isipon kang matarong makasulod ka busa mo bitaw hinungdan mga igsuon nga ang tibuok relihiyon karon sa kalibutan nagtudlo gyud mahitungod sa pag-alagad ug pagkamatarong sa tao. Kay lagi mga igsuon ang atong mga nagkaraiya nga kinaiya or mga karakteristik nga dili sibo sa kabubuton sa Dios gikurhian na sa Dios. May hinungdan nga iyang gituga ang pulong aron ta nga mabadlong sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Unya niningtak na karon sa kagabhion samlit ang atong oras nagairugman ato na pong sundan sa sunod nga mamumulong direta sa atong igsuon Anunoy Mugawa. Salamat Bradwell ug sa tanang nga nagpaminaw sa among programa Pidiling Nasod. Mga igsuon, nasayod ako nga nagapaminaw kamo karon nga kami nagahiskot sa pulong sa Dios. Mao na mga igsuon, unta sa kanunay sa batag usa kanato nga bisan kadtong wala na nagtuman, maigsoon akong hisgutan nga unta ang matag usa kanato nga nasayo naka paminaw ni among programa, unta ang tanan nga managtuman ug managbuhat na. Kay mao man kini buluhaton sa mga tawo maigsoon. Kay ang Dios naghatag kanato og kinabuhi, usab siya ato siyang pasidunggan ug atong pasalamatan nga kini iyang gihatag kanato nga nakakita tas kayag nining kalibutan. Mo na maigsoon ang programa din sa kuan XDR. Wala mi nagkulang kaninyo ug wala pud mi nagdani diha kaninyo. Kay libre gusto maning ato Mo na ang kaluwasan sa matag usa kanato
nagdepende ni maigsoon kung kini tumano nato ang sugo sa Dios nga gikinahanglan nga atong pagatumanon. Mo na maigsoon nag-ingon sa pinadayag 3:11, wala nakod sa dili madugay kupti pag-ayo ang iyong nabatunan aron nga walay makaagaw sa iyong purong-purong. Mo na maigsoon sa ginagmay nga mga bersikulo nga amo nakutlo gikan sa balaan nga kasulatan, kung unsa man inyong mga gipanghawiran karon nga pagtulon-an, unsa man inyong tuluhan nga mo'y makaluwas kaninyo. Mo na maigsoon kami nagahog nga piniling nasod nga kikinahanglan atong kuptan pag-ayo ug atong tumanon ang tanan nga sugo sa ato ang lain-lain nga mga relihiyon maigsoon. Kay nag-ingon man sa Roma 2:11, ang Dios walay pinalabi. Lagi maigsoon, ang Dios walay pinalabi. Pero pangutana maigsoon, ang tanan nga nagatuman sa balaod sa Dios, kini maigsoon paminawon sa Ginoo kadtong wala nagatuman. Pagapaminawon ba sa Dios maigsoon? Mao na maigsoon, ang Dios walay pinalabi kun ang matag usa ka nato ning tuman og mibuhat sa iyang mga sugo maigsoon. Kay nag-ingon ra ba sa Proverbio 15:3, ang mga mata ni Jehova ana astrang dapit nagalantaw sa dautan og sumatarong, busa walay nalilong diha kaniya, walay natago diha kaniya ang matag usa ka nato. Nakita niya ang atong mga binuhatan ug unsang atong mga gawi dining kalibutana. Busa nag-ingon busa mga igsoon, aghaton ko kamo sa pag-usab sa matag usa ka nato sa atong kaugalingon gikan sa mga kadautan ug mulungtad na kita ngadto sa pagkabalaan nga aron nga kita dili niya mahinokman ngadto sa silot. Kay sumala pa sa Roma 12 Roma 13 tay sa maigsoon, Roma 13:11, ugawas pa niini kamo sayod kung unsa nang panahon na karon nga takna na karon, busa managmata na kamo gikan sa pagkatulog kay ang atong kaluwasan labaw pa kadul kanato karon kaysa diha nga bag-o pa kita mintuo. Mao na inana maigsoon ang among pag-awhag diha kaninyo, dili pinaagi pagkabig o pagdani diha kaninyo nga mosulod mo sa among relihiyon. Among pag-awhag diha kaninyo nga bisan asa kamong relihiyon na nga kinahanglan mutuman ug mutuo kita diha sa atuang Dios nga aron nga kita makaangkon sa dakong kaluwasan. Kay mao man kini atong buluhaton maigsoon. Ug kita nga tawo unsa may atong gusto dining kalibutan na pangutana sa matag usa ka nato maigsoon, butang lang ba nga makalipay sa matag usa ka nato? Dili maigsoon, kay ang tanang butang nining kalibutan na mahanaw, pero ang pulong sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan maigsoon. Nag-ingon sa Juan 2:17 maigsoon, busa kami karon nagaawhag sa pulong sa Dios nga gikinahanglan nga atong pagatumanon o pagatuuhan nga unta kining tanan makabut na sa tibok nga mga katawhan. Kay kami wala balik-baliko na maigsoon, wala mi nagdani diha kaninyo sa pagsulod sa among relihiyon. Hinoon nagadani kami kaninyo sa lahutay, sa pagtuman bisan unsang mga relihiyon na ngaron atong mabatunan ang kaluwasan gikan sa kadautan ini kalibutan na karon. Dalaygon og daghang salamat kaninyo nga nagpaminaw sa among programa. Manghinaot mi nga bisan sa gamay namong mga pagpamatuod nga unta inyo makutlo ug matuman kining mga pulong nga maigsoon. Ug diri na usab taman akong dugang pamatuod ay daghan pa man mi. Mugreet ako usab sa ato ang mga kaigsuonan dinhi sa distrito Dumuyog ug distrito Amande, distrito Laknapan. Mga igsoon, nasayod ako nga nagapaminaw kamo karon dihang distrito ha. Padayon gid kamo sa pagtuman ug pagbuhat sa atong pangulo nga iyang gisugo sa matag usa ka nato, ug dugang pa sa ato ang distrito Patagan. Kamo usab diha kung kamo nagapaminaw man ang atong programa karon dinhi na sa DXDR ang atong pagpamatuod mga igsoon. Ug dahang salamat ug dinhi na usab taman akong dugang pamatuod, akong ibalik sa atong MC. Salamat Bradnoy sa imong paghisgot sa mga pulong sa Dios ning takna sa kagabion, og kay do na pamantay panahon alang sa ato ang programa busa ato na pong sundan sa sunod nga mamumulong dirita sa atong igsoon Ray Umbang. Salamat Brad Bill, mga igsoon no, may kay mga pulong ato nadungog.
Busa maigsoon sa text na gitubag sa atong igsoon Brad Jubin Bako. Maayo kayo maigsoon. Unya, kung maghisgot yung tagpondo ka mosunod mo sa pinil ay kami wa may magpagarbo, wa pod may magwali ani kay among mga kauban taon ako mismo. Mubaga gyud akong naon kay nga naman Mateo 24 versikulo 22. So, sa may kisgutan dito mga igsoon, hay klaro lang. Sa may ingon, busa kung dili patungod sa mga jutay pinili wala taong maluwas apan tungod sa mga pinili ang mga adlaw pagkakupsan pero wa yun mi anak mga igsoon kay nga naman Episo 1:4 diha kaniya wala pa matukod ng kalibutan siya nagpili na tong daan aron kita mabalaan ug dili masalawayan sa atubangan sa Dios bimudo mga igsoon kita tanan sa wala pa matukod kita pinili sa Dios mo nang di yun may magisgot nga porke kami pinili nga kami na bisan asa ta nga pundok puro ta pinili ano man ilabi na yun kung maghisgot tag pinili nga naaka sa Pilipinas unsa mga naman kung mga igsoon maghisgot tag Pilipinas asa gud natukod ang pinili nga nasod gilwa sa pahilo naagyod sa Pilipinas nga naman Mateo 21:43 unsa may gisgutan dito busa pagakuhaon gikan kaninyo ang gingharian ug igahatag sa usa ka nasod nga makapamunga sa mga bunga ni ini mga igsoon pero di nato malala sa tong mga ubang kaigsuonan nga nagkalain-lain relihiyon nga wala gyud sa Pilipinas dito sa Roma o sa panahon wala na tay kay pagsupak ana may nga naman ang ilang pagtuo mo to ilang kalipay Roma 14:22 ang pagtuo nga naa kanimo hupti ka na di lamang sulod sa imong kagalingon kay malipayon ang taong walay kakum batok sa butang nga inginan bimodo mga igsoon gitagaan tag kagawasan unya akong dugang pamatuod mga igsoon Mateo 24:31 kay gihisgot yun kung mosulod sa pinili luwas ay mobaga na pud among naong ani ug among atay nga naman 31 og pagasugoon ko ang ako manulunda pinagi sa makusog nga tingog sa trumpita nga pagkahipuson ko akong mga pinili mao lagi maigsoon dili kami ray pinili tanan nga nag-alagad sa Dios bisan unsa kang patukuran basta nagtuman og nagtuo ka sa pulong sa Dios ay ikaw pinili ka klaro kay mga igsoon kung musulod mo sa pinili pero sa Juan 15:16 may gisgutan dito mga igsoon Juan 15:16 kamo wala magpili ka nako hinuno ako mo'y nagpili kaninyo buhay na mga igsoon kung nagpili ta siya Dios unsa man ay kung ako nakasulod ato ko sa langit di ta masukong ino ako kasulod ay butangan po dayon mga igsoon nya mo ingon dapat kamong sayop yun mo kay ang Diyos nagtuag yun diri mo og ra gyud tinuod namo na mga igsoon ako ayaw yun mo kasakitan na kay tinuod yun ang gugma sa Dios Roma 2:11 ang Dios ay pinalabi kitang tao ginama lang sa Dios do natay pinalabi nya masuko ta butangan dayon okay kasakit mga igsoon munang subo pa malondongon nga mangangkon ta nga kita nay matod pero wa gyud nga naman 1 Corinto 9:24 ngadto sa 27 ako igo lang nagabati-batig sumbag sa hangin wa gyud ako igo ang kontra sa akong panaglumba mga igsoon do natay baruganan ha ang tanang pailob na anak mga igsoon kay atong pag-alagad gipakasama sa panaglumba unya atong panaglumba mga igsoon igura ta maayo ta muali sa gawas bisan atang asa nga reliyon samot na dito sa atong simbahan gyud mismo maita apan mga igsoon dito sa dito naman mga igsoon ta maigo ang mga butanga ako igo lang nagawali mga igsoon unya sa pag-abot na sa panahon sa taong hingpit o kinsa nang himpitan ng maabot maog yun ang among giilang santo papa po ng agapay bisag walay muto na maigsoon inig abutan niya maigsoon ang dili hingpit igahiklin man niya mga igsoon unya kasama ng dili mga hingpit mga igsoon akato lagi ako ra gyud tinuod ag sus gamerang pulong butangan dayon kasakit lami gyud mga igsoon no munang sakit yun ta niyo paminawon mga igsoon muna kami mga piniling nasod wala may mag-angkon nga kami ray matod kita tanan puro ta tinuod basta magtuman sa pulong sa Dios klaro lang mga igsoon pero subok yun pabalandungon nga tanan pero salamat ta diha sa plaza mga igsoon nga ang atong mga kaigsuonan murag nakasabot na gyud mga igsoon nga ingon ana gyud ang atong baruganan isip usa ka magtotoo misyonaryo nga hunahuna-on nato mga igsoon kun hisgutan lang to ang pulong sa Dios wa gyud makuli kaniya mga igsoon kay ngano man ang kaalam nga gikan sa kahitasan una sa tanan mamatig katarungan unya di po mamatig katarungan butangan din mo sus kaalam na gikan sa kahitasan dili na mga igsoon klaro lang mga igsoon kami sa among santo papa among gipadayag diya sa bawog ngalan nga siya gyud na granted ba jud may mga igsoon kung siya saligan bisag bagwa sa saligis sa mga Pilipino may sentibok sa Pilipinas pero kami mga piniling nasod nga iyang membro may igsoon kami mga 10% nga among ginahatag diha kaniya wala gyud niya ingon nga sarili niya gikaon niya gipanghatag yun mga igsoon kutob lang sa maabot mga igsoon katong nakadawat lang pod mga igsoon manang kami mga igsoon doon agyon may ikakapruba ipapruba mga igsoon munang salamat sa mga pulong atong dong hinaot yun ta mga igsoon ipanghinaot na mo nga unta
kamong mga misyonaryo bisan nagkalain-laing relihiyon, sus di gyud ta maingon nga ako maayo kong muwali. 1 Corinto 9:24 ngadto sa 27. Agoy, mao gyud na mga igsoon sa panaglumba ang tanang sus di gyud pang pailob. Diha gyud akong balik-balikon mga igsoon. Unya sa usa lang kapulong abutangan din asus kalami gyud tumba dayon mga igsoon. Unya di na nako isgutan ng mga pulong nga mga igsoon kunsa ng mga pundo ka mga igsoon. Busa nasayod ta mga igsoon. Kung kita mangangkon ipakita nato ang buhat di kay sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 17 o ngadto sa 18 kadtong gisgutan sa atong igsoon ganiha Jubin Bako nga kung aduna ko nay maka panag-iyag paginabuhan dinhi sa kalibutan ug siya makakita sa igsoon nga naa sa kaulad-on ug siya magpakita lamang sing kasing-kasing unsaon kuno sa pagpabilin sa gugma sa Dios sa kaniya. Unya sa 18 sa may ingon dito. Klaro may igsoon. Dili lang sa pulong, sa sulti kundi sa buhat yun. Agi buhat yun gibutangan kay wa yu kapugong. Mga igsoon ako makabadlong jud ko mga igsoon. Ngano man? Sige man gud magapaminaw ta sa ilang mga programa mga igsoon. Kini ako dili na ingon nga kuan komento o makasakitan mo nga tirahan ta mo mga igsoon. Gibadlong lang mo mga igsoon kay kami mga pinili. Okay ra mga igsoon bisa pag unsaon me sa Tagalog pa tuligsaon may bisag unsaon may pagkon ade yung bisakitan mga igsoon. Ingon pa to si Ginoong Hesus og ang among Santo Papa unsay giingon kon sagpaon ka itahan ang impikas mong aping. Makahimo kami ani amok yung ihampo ni Jesucristo sa Dios Amahan og sa bag-ong ngalan nga nagdala Santo Papa mo Gapay. Amok yung ihampo kani nga makahimo ni ana may mga igsoon nga dili mi makahimo sa pagbalos. Amo pang itahan among pikas aping sumala lang sa among marangan mga igsoon. Munang salamat sa mga pulong atong dog hinaot unta mga igsoon nga kitang magwawali. Di na ingon nga magmainit pa taw nya mga kontak kita meton. Balik-balik ko yung mga igsoon kay sakit gyud kay pamalundongon mga igsoon sakit kay hunahon gyud mga igsoon. Munang di na gyud mga igsoon di gyud kaya unta. Munang mga igsoon sa piniling nasod di gyud mi magduha-duha sa pagsaysay sa bag-ong ngalan kay nganuman. Kung magsaysay kay ka sa bagong ngalan kinahanglan tukma pod sa ka buhat sa atong Ginoong Hesus. Mag-ingon din atong igsoon bisan unsang relihiyon. Brad, gipakasama nimo si Santo Papa Paulong G. Agapay nga kang Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus nagpamanhaw. Nag-ayog masakiton. Ha. Mga igsoon kun mosalig lang mo sa Santo Papa. Gitestimony sa among mga kaigsuonan bisag kinsa ako mismo mga igsoon. Nakatestimony. Kung mosalig lang ka sa bag-o nga ngalan, ay bisan pag unsang matang sakit basta mobuhat lang po ka igo lang po ka mutuo nya wala ka sa buhat wala gyapon usa man di sa Santiago patay ang pagtuo nga wala binuhatan mo ng igsoon. Busa salamat sa mga pulong atong nadungog matag usa di kanato isip pagpahinumdom sa matag usa ka relihiyon mga igsoon. Og sa dili pa nako ibalik sa atong MC or angkorman mga igsoon mo greet una sa ako sa mga suki naton tigpaminaw diha sa Purok Rosal sa mga Ansali family, Mugawa family ug sa Bulanaw family, Talarok family ug sa mga Elio family ug sa mga Bastasa family mga igsoon. Og salamat ug maayong gabi kaninyong tanan inyong ubos nga higala. Ray Umbang ug ato na ibalik sa atong angkorman Brad Willie Bako. Salamat. Salamat Bradre sa imong paghisgot mahitungod sa mga pulong sa Dios. Unya kay doon na pamantay pipila ka minuto nga nahibilin busa. Karon mga igsoon inyo nga nabati ang nagkaraiya nga mga pamahayag sa pinili nga nasod. Pero lagi mga igsoon, kay kining atong programa usa man ni ka husay o usa ni ka pagdawat kay sa maong hiding mga igsoon ang panggoberno sa Dios nga misugod sa pagmando alang sa tanang katawhan ang katuyuan alang sa atong panaghiusa. Maghiusa ba ta di ba ta magkanya-kanya? Unya ang pangutana asa man nato paghiusa ani? So mga igsoon maghiusa ta pinaagi diha sa gugma nga giingon diha sa iyang pulo nga love your neighbor as yourself. Higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Busa mga igsoon sa maong punto nga mga igsoon sa pulong sa Dios diha tang mga pamaagiha magkahiusa kay karon kung kunuhay mo ingon ka nga nituo ka sa Dios o nahigugma ka sa Dios mo hinungdan nga ning alagad ka apan yano ra nimo nga pasipad-an ang imong isig ka tawo mga igsoon. Well, naot ka sa Bible tungod kay ang tao sumala sa Genesis 1:26 gibuhat ba na sama sa dagway sa Dios. Lalaki ug babae. Busa dito sa Mateo 19:21 nag-ingon si Pedro ngadto kang Hesus nga Ginoo kung makasala akong igsoon batok nako kapila ko ba siya pasaylo kapito? Ingon si Hesus wa ba ako mag-ingon nimo Pedro nga kapito kun dili pito ka kapituan. Meaning 70 times 7 equals 400 kapasaylo. Busa mga igsoon
Kining maong programa mga igsoon ato gyud nga sabton ang mga pulong sa Dios alang sa atong pag-inambitay o pagdinasigay sa matag usa nato kapag tulunan kapag ka mga pundok nga atong gipasapukupan karon. Kay kining maong pulong sa Dios mga igsoon atong pahibalo sa kahanginan taman sa maabot sa atong istasyon. Unya gawas pa mga igsoon sa atong istasyon mga igsoon. Doon na tada sa internet mga igsoon aron yun nga ato yung makita sa tibuok kalibutan kung unsige katuyuan sa mga pulong sa Dios alang sa mga tao. Unsabay kahimuan ini mga igsoon sa alang sa mga tao ang pulong sa Dios. Ang unang punto mga igsoon, ang pulong sa Dios mubadlong sa mga tao. Musaway og mutudlo aron ang tanang tao sa tibuok kalibutan mamahingpit og masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Busa mga igsoon, kung atong basahon ang mga pulong sa Dios dako kini katabang alang sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Nga diin kita makabaton og gugma ngadto sa atong isig ka tawo. Nga bisan pa kung asa man na sila karon nasakop nga pagtulunan, ato gid sila nga higugmaon, no? Higugmaon mga igsoon tungod kay ang tao kung magbasa ka sa Genesis 1:26 gibuhat baya sama sa dagway sa Dios. Busa walay katarungan mga igsoon nga makahimo ta pag-akusar o pag-istorya og mga sakit nga mga pulong batok sa atong mga igsoon bisan pa og naa sila sa nagkalain-lain nga mga sikta tungod kay ang katuyuan sa Dios mo hinungdan nga iya kining pagbuot nga ang tanan nga pundok sa tibuok kalibutan mugawas kay daghan man ang iyang gihimo nga magwawali. Sama sa Episo 4:11 iyang gigasa nga ang uban mahimong pastor og ibanghilista. Nya ang mga pastor na nato makaplagi sa tanang nagagamit sa bautismo sa tubig. Unya lain pa nga katungdanan alang sa pagkamagwawali mao ang mga ministro sumala sa Kolosas 1:25. Apan unsa may ato ang usahan? Atong usahan mga igsoon ang gugma aron nga dili ta makahimo og pasipala sa atong isig ka tawo nga aron ato mapamatud-an mga igsoon nga tinuod gyud nga nahigugma ta sa Dios o nakaila ta sa Dios. Kay sumala pa sa Juan wala bitaw nakita sa Dios apan kun siya magahigugma siyang igsoon sa mara nga iyang nakita ang Dios. Unya mga igsoon kay wa naman tay igong panahon busa kun unsa may imong gikalibugan sa programa sa Piniling Nasod. Ani ay atong mga cell number aron inyong i-text ang inyong mga wala masabti o inyong gikaproblemahan. Busa ipadangat ninyo ang inyong mga pangutana sa cell number 0912 3282520. Akong utrohon 0912-328-2520 o 0910-206308. I-text ninyo kung unsa ang inyong gikahibudngan alang sa mga programa nga inyong sabti sa Piniling Nasod. Og bino mga igsoon kay wa naman kita igong panahon. Mag-uban-uban ta sa sunod higayon ni samang taknaw istasyon o magpasalamat ta sa atong radio technician sa Pikas Lawak Sir Expedito P. Ilumba uban sa atong station manager Edgar Dagomo ug sa tanang kawanin ning maong buhatan o kini inyong ubos nga higala Wilson Bako manamilit kaninyo ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw maayong gabi kaninyong tanan. Sa